Gandang umaga po. Good morning, Brad. Oh, ano nga atin? Uy, napatawag. Kamusta po? Brad, okay ra Bisaya. Sige, ako na lang yung magtagalog. About kang Mary, Brad. Oh, anong problema mo kay Mother Miren? Tanong mo. Wala man ko'y problema, Brad. Ang issue ang nay pangutana ko diya, Brad. May kinira mang kuan kining sikan nga kuan kining Santa Maria, inahan ka sa Dios. So, ibig sabihin bro, wala kang total do sa Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Naniniwala ka ba doon sa ganyang portion na yan? Magimaya ka, Maria, Brad. Ito ha. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Bago tayo mapunta sa tanong mo, ikaw po ba, as a Seventh Adventist, ikaw po ba naniniwala sa ganito? Depende mo na sa pagsabot. So kana paghimaya man god, bisan kita naman tay gihimaya na mga kanang mga example kanang natay ganahan nga bae, igugma nga bae, isa man ka part nga paghimaya po. Alright, so wala no. So in short bro, hindi ka total. Depende lang sa paggamit. Depende lang daw. Sabi daw niya, depende lang daw kasi sa kanyang sitwasyon. Alright, sige bro. Ano yung tanong mo dun patungkol sa ano bro? Sa yung karugtong, di ba? Yung, di ba may karugtong yan? Oh. Second paragraph. Second paragraph. Yung pagkatapos nun at sa Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. At saka may karugtong, di ba? Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour for death. Amen. Di ba? Anong kan mo dyan? Anong concern mo dyan? Kinenggi ko mo nga iyampo kang Mary bitaw, iyampo mo kami sa kana, Brad. Bakit daw? Anong tanong mo? Pangutan na, Brad, nga kanang magpaampo kang Mary. So makita man na, Brad, ma-proof man na sa Bible nga na ito bro, ang sagot ko ay ganito. Bigyan mo na ako ng analoy. Dito debate ha na para sabihin mo, hoy, sagutin mo yan. Hindi po debate ito. Sharing ito, dagdag kaalaman. Bakit kayo nagpapa-pre-over kay pastor? Pastor, ipa-pre-over mo ko, pastor. Dasal yung pamilya ko, pastor. Pastor. Oy Brad, pagdasal mo ko, Brad, bakit to ginagawa yun? Kasi po, ang intensyon nyo, ang tingin ninyo sa pastor ay siya'y malapit sa Diyos. Pastor na yan eh. Kaya humingi kayo ng gabay, pastor, humingi kayo ng tulong. Pastor, pwede ba ipaabot mo yung dasal ko sa Panginoon? Pagdasal mo ko, pastor, dahil may exam ako next week. Or may apply na akong trabaho. Sana naman matanggap ako, pastor. May negosyo ako, sana naman lumago. Pastor, may mga pananim po ako, sana naman wag itong sisirain ng mga piyeste, di ba? So sa tingin nyo, dahil si pastor malapit sa Panginoon, ano pa kaya si Santa Maria? Kaya nanghingi kami ng tulong ni Santa Maria. Yun po yung pinaka-purpose dyan eh. Masama bang humingi ng tulong sa ina ni Kristo? Hindi. Hindi masama. At saka bro, dagdag kalaman na rin to ha. Bakit mayroon yan? Wala naman sa Biblia yan. Ito kasi dong sa panahon sa Black Death, so sa Middle Ages, mas matinding mas matinding sakit yun. Kumbagay, matindi pa yun sa COVID. Kasi yung sa COVID, kapag ikaw ay pagala-gala at umuwi ka daw sa inyong lugar, ikwa-quarantine ka. Ibig sabihin, oobserbahan ka sa quarantine area, quarantine places kung may nararamdaman ka, wala. Kaya may vaccination. Dati bro, walang vaccination. Yung mga million pong namamatay tao, kung sino yung naglibing sa taong namamatay, siya yung ililibing mamaya. Grabing kwan yun bro. Ano ba yun sa Tagalog yung kwan? Yung katalagman yan na ba, no? Grabing ano yun. So ang ginawa nila, humingi sila ng tulong kay Mother Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Kaya nga dinugtungan nila, Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at sa oras ng aming kamatayan.
Ipanalangin tayo, sana naman. Ipagdasal tayo hanggang sa oras ng ating kamatayan, ng aming kamatayan. Anong nangyari doon sa kanilang dasal? Nagpakita po itong si Santa Maria at ngayon may Black Death pa ba? Wala na. Diba? Wala na. So, yun yung pinaka-kuha nila. Yun yung ginagawa nila. Eh, si Mother Mary, gumawa din ng solusyon. Sa COVID ba? Ba't hindi kayo nagdasal ng Santo Rosario? Ba't nagpabaksin kayo? Science po yung problema, kaya science po yung sagot. Nangingi tayo ng gabay sa Santo Rosario, binigyan tayong ganun. So, pagka-COVID, ano yan? So, science yan. It's all about science. So, ano yung gamutan yan? Science pa rin yung gumagamot sa atin. Kaya nga, mayroon tayong vaccination. Kaya, mag-second dose ka na, mag-first dose ka, may booster pa. Sige bro, go ahead. So, ang imong ipasabot ton, imong gisay-say nga wala sa Bible pero Meron bro, meron yan ha. Bakit ginawa ng mga tao noon? Bro, ito geto niyan bro ha. Nganong gibuhat sa mga tao sa una? Bakit ginawa nila? Una, dahil naniniwala po sila sa sulat ni Santiago 5:16 na ang panalangin ng taong mabubuti ay may kaakibat din sa Diyos. May malaking halaga po yan sa harap ng Diyos. Malaking tulong po yan sa harap ng Diyos. Didinggin sa Diyos yung mga panalangin sa mga taong mabubuti at hindi niya didinggin ang mga panalangin sa mga taong hindi mabubuti. Nasa kawikaan po yan. Panultihon kung bagay ka nga. Sige, next question. Sa Old Testament mga brad, na dito gikuan nga kanang may tungod sa patay nga dili Patay na naman. Dili gani mo kay Sige, anong problema mo sa patay? Patay na nga, pinoproblema mo pa. Sa Old Testament ba nag-discuss mo dito nga Ano? dili mo adto kanang makigistorya og mga patay. Diba? Naman na, diba sa Alright, so bawal po daw magkikipag-usap sa mga patay. Diba, ganon. Dili, sunod ako follow-up na pupunta na Brad kay sa so ito bro, bago ka magpapalop ng question mo, nakuha ko na yung punto mo. Bakit ito mga Katoliko nagdadasal kay Maria, nakiusap kay Maria, matagal ang patay yun. Samantala sa Biblia, bawal yung patay kausapin. Di ba ganon? Parang punto mo ganon? Sumala sa Old Testament Brad. Nakuha ko na yung punto mo. Sige, next question. Sunod na pungutan na Brad, naba sa Bible Brad nga si Mary is tuwa sa langit din ang mga ampo sa mga buhi is iyang dawaton. Alright. Meron bro. May batayan tayo sa Biblia na si Maria ay nasa langit na. Una, hindi muna tayo babasa ng sitas patungkol doon kay Maria ha. Bibigyan lang natin to ng analohiya ba para mas maunawaan natin. Di ba si Kristo kung bagay siya yung nangaral, magbigay siya ng mga parabol. Di ba? Yung mga kung bagay sa Bisaya, sa Bingay, parabol. Okay. So, si Enoch, alam natin yan si Enoch, di ba? Napuntang langit yun. Hindi man yan sa dumaan ng kamatayan. Si Elias, napuntang langit din yan. Hindi dumaan ng kamatayan. Diretsong langit. Di ba? Alam natin yan. Kung si Enoch at si Elias pinapuntang langit, ano pa kaya ang ina ni Kristo? Ikaw, kung halimbawa Brad, ikaw si Kristo at ako yung ina mo, iiwan mo ko dito sa langit. Unfair naman yan. Lord, anak, bakit ganito nak? Si Elias at si Enoch pinakyat sa langit. Ba't ako hindi? Unfair talaga yan. At ikaw ang Kristo, hindi mo maaring iwanan yung mama mo. Kaya meron kaming doktrina, dogma ni Mother Mary na hindi na po mababali yan, hindi na po magigiba matitina yan. Yung Assumption of Mother Mary na siniselebrate namin tuwing August 15. Ngayon bro, ito, meron pa, isang kan. Di ba naalala mo yung si Dimas? Kilala mo si Dimas bro? Sige Brad, sige. Kilala mo ba si Dimas?
Naikutan niyo, Brad. Di mo kilala 1863 kayo sumulpot eh. So wala kayong mga alam do sa mga lumang sa kung ano yung mga kaganapan do sa first century at kung sino-sino yung mga tao nun. Sa mga Katoliko, di naman namin ibig sabihin na alam namin lahat. Ito yung pinakapunto lang, pinaka-importante. Si Dimas po kasi, yan po yung isang tulisan, isang magnanakaw, isang kriminal na napako sa cross. Sabi niya kay Kristo, Lord, remember me when you come to your kingdom. Alalahanin mo naman ako, Lord, kung ikaw na'y naghahari sa iyong kaharian. Lord, sana naman, ma-remember mo ako. Alam mo ba yung words na sinabi ni Dimas? Pati ako, maiiyak ako minsan yan eh. Kasi ako talagang, parang ako na rin yung nagsabi sa Panginoon, ayan na, Lord, kung nandun ka na sa kaharian mo, sana naman. Ako'y palaging nafu-fall sa kasalanan. Alam mo naman yan, Lord. Quickness ko talaga, ganito, ganyan. Kahit na nagkumpisal ako, kahit alam ko yung kasalanan ko, ginagawa ko pa rin dahil doon sa mga weaknesses natin, di natin, yung talagang tao, may weakness tayo, bro. Alright, bro. So, si Dimas po, sabi ng Panginoon, ora mismo, ngayon mismo, ikaw po ay kasama sa kaharian ng langit, kasama ka po sa akin, ha? Di ba, ningon si Kristo sa tulisan, so kad karon adto ka sa paraiso, uban ka na ko. Alright, so ang ganda na yung kanyang promise, at hindi sinabi ni Kristo bukas na lang o sa araw na lang ng pagbabalik, dahil pag mamamatay tayo dito, ako lang yung unang mabuhay maguli, at saka yung kayo, ililibing muna kayo, pagbalik ko rito, sikan kami, sana kayo bubuhayin. Hindi po ganun. Wala kang nakikita sa Biblia ganun, bro eh. Di ba kung si Dimas, yung isang magnanakaw, pinakyat ni Kristo sa langit, dinalan sa kanyang kaharian, ano pa kaya't yung kanyang ina? So mapuprove natin, so diyan pa lang sa senaryo na yan, mayroon na tayong nakikitang dahilan na pwede talagang ipakyat si Santa Maria sa langit. Panghuling bigay ko na ebidensya bago tayo lipat ng konti sa teksto sa Biblia. Yung mga pusis po, alam mo yan ha, alam nyo yan bro, yung mga pusis po, yung kanilang mga boses, hindi na po original boses nila yun. Boses po ng demonyong pumapalit sa kanila. So, kung bawat bigkas nila, hindi po galing sa kanila mismo. Yan, kaya kung makikure na yan, pag maalis na yung demonyo, at kuha na sila, kumbaga, ma-okay na sila, hindi nila alam yung kanilang ginagawa at hindi nila alam yung kanilang pinagsasabi dahil demonyo po yung nagsalita. Ang sabi po ng demonyo sa isang kaso ng exorcism doon sa Osamis na pinail nila na nakalagay sa file na ni Brother Wendell Talibong, kasi si Brother Wendell Talibong, sila po yung mga well-known exorcism noon. Sabi po ng isang pusis, sabi po ng demonyo sa isang pusis na tao, napaka-unfair ng Diyos ninyo. Bakit ka ako? At sabi ng demonyo, bakit napaka-unfair ng Diyos ninyo? Si Santa Maria pinakyat ng langit, pinapasok niya ng langit. Kami, bakit hindi kami nakapasok sa langit? Bakit hindi kami pinapasok ng langit? Oh, yan yung mga kuwan. Yan yung mga ebidensya. Alright, balik tayo sa Biblia. Kasi yung pinaka-subject matter mo lang po rito, nasa Biblia ba si Santa Maria ay nasa langit na? Kung babasahin mo yung Revelation 12:1, ay nakikita ni San Juan na may isang babae doon sa langit. Kita niya mismo may koronang 12 stars. At sino ba yung babaeng tinutukoy niyo doon? Kung para naman maging scholastic yung datingan natin, bro, nakaintindi ka ng Tagalog, bro? Okay, bud. Sige. Para scholastic naman yung datingan natin dyan, sa The Voice Bible, binanggit talaga ng protestanteng scholar. Sabi doon, it is referring to Mother Mary, the mother of Jesus. So, wala na tayong question dyan. Sige, next question. Okay, bud. So, nasabtan man ako ka, Brad, na good. Yan yung yan yung pinaka maganda sa Seventh Adventist. Lahat ng mga explanation ko yun na naunawaan niya yung side natin. Okay, hindi kagaya ng ibang mga Seventh Adventist, kahit paano i-explain tayo dito, ligwat pa rin, ganito, ganyan, mali, paplalap. Pero itong si Brad, ay naunawaan ko naman yung side mo. Alright, thank you na rin, palakpakan. Okay, Brad. Palawag ako ng pangatama, Brad. Sige, palawag question. Ay sa last record man god nga ang kining pagkuha sa mga
kuan kanang giluwas nga Sandali lang gilukat bro, sa Dios. sandali lang bro. Correct lang po bro. Dili baya na si Brad Wendell will known. Ang ibig ko sabihin is na will known sa Dosano sa Osamis. Hindi ko naman ibig sabihin sa buong mundo na rin. Doon sa Osamis, kilala din siya sa kanilang parokya. Hindi ko sinabing buong mundo ha. Kilala siya sa larangan ng exorcism sa kanilang parokya. Kasi nag-i-exorcise din yun eh. May mga files pa nga silang in-interview pa nga si Brother Wendell Talibong do sa Jessica So. Pero hindi nangangahulugan na siya yung pinaka-well known talaga do sa sige. Okay. Sandali lang bro, paad daw si Rosales. Alright. So, Dodong Rosales, add mo na kita ha. Kasi nagugustuhan niya yung nagugustuhan niya yung usban ako ha. Dili wala ko moingon nga si Brad Wendell well known siya. Kasi ingon siya. Correction bro. Bro Wendell Talibong is not a well known exorcist but a well known deliverance minister. Alright. So, yan nga, deliverance minister sa kanilang lugar. Pero hindi ko sinasabing sa buong mundo na siya kilala at hinahangaan. Kung mayroon mang humanga sa kanya doon sa taga-ibang lugar, it's mas mabuti. Alright, sige. Sige bro. Okay. Sa last record man gud sa Bible gud sa Mateo kanang pagkabanaw pagkamatay ni Jesus na mga gilukat ni Jesus na mga tao po, mga balaan na mga banaw. So mo na last record nga may tungod sa paglukat sa mga tao nga katong mga gidala padulong sa langit. So apil na to si Dimas ato. So ang bro, meron pa lang bro. So pinatunayan mo dito kasi sabi mo kasama si Dimas. Meron na palang nakakit sa langit bro. Sumala sa Mateo Brad sa katong pagkamatay. So kasama si Dimas na rin yun. Pero si Mereo Brad wala pa to Brad gay. Wala pa man. Sige. At least meron na kasi lagi sandali bro. At least umamin ka rin na meron pa lang nakakit sa langit kasi may mga 70 Adventist po kasi na nangaral na wala pang patay na nakakit sa langit, only Jesus Christ lang po. So ito na na umamin na yung si Mervin Sueco po ningin yung Okay, sige tuloy bro. Okay, dili mo siya malalis Brad kay mabasa mo na diya sa Mateo pagkamatay ni Jesus na nga banaw idala niya dito sa gingarian. Kasi sabi po ng iba si Rosales, I don't know kung nangaral ba si Rosales na may nakapunta na ng langit. Ikaw Rosales, sold out ka ba sa sinabi ni Mervin Sueco na Brad, ayos sa internet. Continue na Brad, madali ta ba? Sige go, tanong. Palap na magmutana kay dire man ka nagkuha nga sa Bible man gud wala joy record nga si Mary nga tuwa naglangit. So pero imong gigamit nga verse dire sa pinadayag 12 sa 1. So kining pinadayag 12:1 imong yung gikuan nga si Mary ni. So sumala dire sa kuan kini si Mary sa size verse size og ang babae mikilagyo ngadto sa kamingawan diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios diin tilinugan siya sulod sa usa ka libo duha ka gatos og katuman kadlaw. So unsa may pag kuan ni Brad pag kanang pagpasabot sa insight nimo Brad sa pag-proof nga si Mirena Brad nga contradiction man kadiri sa size verse size. Bakit mo nasabing contradiction yan sa verse size? Kasi basa Brad, ikaw na lang basa Brad, mayroon makuha mo unsay passage diya. Di ba yung nabanggit sa Biblia bro na kuha mo gud ako ang maayong balita Biblia lang bro ha. Nalangkat naman guning cover bro din nakuwang no sa libro bro asam tong ubang libro para makita nato ba ang konteksto ng imong gibasa ba bro. Ayan ha, kini man ko siya nga Brad, kini nga babae. Na ako'y mayong balita Biblia dire bro. But santo si langkat na ning uban mo ning mangita pataan ni og maayong balita Biblia gyud. So kining ako ang ni asa kanang gigamit ni mga Genesis kanang na 300 years. Dili na kay nako na mabasa dire kay taman ra gini og chapter 10 ako ang maayong balita Biblia. So pasabot di ta kabasa ng imong kuan. So para sa taha. Pinato ana bro, nalangkat man gud na siya din akong pangitaon tong sumpay ana niya.
Dili sigun sa man nga Bible brad kay mamawara man sila og explanation brad. Kadali lang. Lagi. Ayay. Hindi po ito sa mga kronolohiya po itong nakaakibat dito. Basta yun na yun ha, Ashley Nicole, pakisabi na lang yung account mo kasi wala naman ako natanggap sa WhatsApp. Sabi daw niya, nagchat-chat out kami sa WhatsApp. Baka ibang WhatsApp yung chinatan mo. Hindi po WhatsApp. May WhatsApp ako pero wala namang conversation natin dito. John 1. Wala naman akong nakikitang John 1 na may nawala to akong files bro. Alright, so ano yung kuan mo bro? Ano yung concern mo dyan patungkol do sa Ang imo mangong punto god nga kini si Mary sa pinadayag 12:1. And then kini si Mary mo ni iyang kuandi kanang iyang karakteristik og ang babae may kalagyo ngadto sa kamingawan din may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios din pagating ugan siya sulod sa 1,000 ug 2 kagatos og kan-uman kaadlaw. So unsa may insight ni mo ni Brad? 12:6. Ang 12:6 bro, doon po 'yon mababasa sa Revelation 12:6. Yung konteksto niya, 'di ba bro? Yung konteksto niya kasi bro, ang ibig sabihin po noon 'di ba giingon dia nga 12 o 3 ka tuig? Giingon dere Brad nga pagatinugan siya sa sulod sa 1,000, 2 kagatos o kan-uman kadlaw. So sa kalibo na o sama na ibasa daw ang sugda jud basa sa uno padulongan ang imong gibasa para masabtan natong konteksto. Dili na po na siya Brad. Ang ako rang punto si Ma Brad nga dili ato aron masabtan natong konteksto kay diara ta mo ungot. Dili ba ang imo mong gisayt man guni mo dire sa Revelation 12:1 and then imo na nga ni declare ka kini siya si Mary pero ang iyang karakter mabasa nimo sa size og sa this city mo na iyang kanang kuan nga kini nga babae ang babae ni kalagyo ngadto sa kamingawan. Ibig sabihin yan bro sa is naa sa Mateo 2 verse 13 to 13 lang ta ha. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumudoong sa usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinagigdamgo og miingon bangon dada ang bata og ang inahan og pangalagyo kamo ngadto sa Ehipto og pabilin kamo hangtod sa paulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes nga patyon. Subot pasabot ana bro didto sila nagpondo sa kanang gitawag na tog Egypt nga gikan sa Bethlehem sa Egypt bro layo-layo kay na bro mga siguro na ana sa 690 kilometers pinakaduol ana kung mo direct to the point lang ka ana is naa sa 65 kilometers kalayo kung wa ko masayop di ba? So manabot pasabot ana bro nga ni puyo sila didto ana kadugayon mo nang ngingon da gitan-ugan diha sa sud sa kuan ang bahay giati di ba gingon da mao na sa bro kay kung imong tan-aw ng verse 5 basa ra gon ng verse 5 verse 5 basa diri nga siya nang anak og lalaki ang magaharis tanang kanasuran lagi sa kulisi nga utaw apan na yang anak gisakgaw ngadto sa Dios o sa iyang trono. Amo na bro nga kanang bahay nga nanganak diha og batang lalaki nga maghari kanang batang lalaki nga maghari damo na si Kristo. So kay sakmiton masyawa daw. Mao tong hingkalagi sila padulong didto sa Ehipto. Mo na bote pasabot ng gitan-ugan sa Mariadas Ehipto dugay silang puyo diha kay mo may mandos anghel nga diha ra gid mo punduha kay gipangita ng bata aron patin katugong ingon ni Herodes nga asam ng bata nga tao kay aron musimba pa dili gud to ingon nga kinasingkasing nga pagsimba kang Herodes nga yang bot pasabot na musimba siya nagid sa daotang tuyo to so bitaw tong naman may mga kanabitawng December 28 that is Feast of the Innocent nga naman na katong mga batang gipamatay
ni Herodes kay supak ba kay kani si Herodes bro di na siya musugot og nailaing maghari gawas niya yaging anak patay man ganyan kaugalingon niyang anak pagkay balo niya nga muhari kato mga bata gipang kuridas nagpatay tanan kay wa man sa kabalog asas Kristo adto aloyas mga bata oy gihurot gyud nagihaw muna nga Feast of the Innocent Day so kanang gingon mo na akong explanation. Okay Brad, wala ko dili mo kung usupa ka na Brad nga imong gi pamulong ron Brad. Ang ako ra mong punto Brad kay nagamit mo ka ni site ka diri sa uno din supak po siya diri sa imong citing po diri sa verse size. So kung imong literal Brad, so gikuan diri nga gikuan og nagiskutog 2,000 diri. So literal nimo direct nimo nga kang Mary samtang si Mary nga gikuan ni si Jesus giyang gi palayo kang Herodes kini siya exact ba ni sa panahon Brad ni Mary. Kaya nga dun sa doon sa verse 5 di mo lang binasa. Alright bro, kanina ka pa nagtanong, bibigyan natin itong panahon si Jerwin Rosales magtanong naman. Brother Jerwin Rosales, magandang umaga po. Magandang umaga sa iyo, Gapo. Magandang umaga, kapatid. Dako, batang kita ron sa inyong pagpamasada, bro? Mingaw kayong Davao karon, way pulot ang pandagat. Unsay mingaw? Mingaw. Unsay mingaw, dako magikita ning insik nga gamay mata. Walay mga insik karon, nangatulok ang mga insik karon, mga kurakot na Davao karon. Alright, anong Gapo, tanong mo? Ang tanong mo? Gapo ka. Ako lang sa iyo sa amigo. Sige lang, palayo na lang. Minaw ako sa inyo. Minaw. Sige, ba itong si Rosales? Kamo lang sa. Kay, sige. Ako rin yung konsemonya. I-crossty ka na yung mga pagtuon mo. Kayo ngayon na kasi. Nagtanong si Mervin Suico kanina ba? Ikaw naman. Siya lang sa para makahunat siya. Sige, naghanap pa ito si Rosales kung ano itanong niya. Sige bro, continue. Okay, continue Brad. Sige Brad. Gikuam ko diri Brad nga usa ka libo dugduha ka gatos o katuman ka adlaw. So kini siya nga mo exact ba ni sa panahon ni Mary katong gitakas na si Jesus alang kang Herodes kini nga adlaw Brad. So now Brad, ang giingon po diri sa city Brad, unya ang dragon na suko batok sa babae. Og miadto siya sa pagkigubat batok sa tanang uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nagbantay sa sugo. O sa Dios og nagahupot sa pagpahimatuod may tungod kang Hesus og ang dragon may barog diha sa baybayin. Atong bandayan Brad, kini karakter Kitang-kita bro. Kitang-kita talaga sa binasa mo bro. Damor na binasa mo yan, damor na naging solidong si Maria. Ito, di ba? Di ba sabi dyan sa 17 na yung dragon, ibig sabihin yung dragon, yung demonyo. Kadit lang Brad, ako si explain Brad, wala pa akong nagkuha si Brad. Ako, masabtan mo sa 17 ba? Tanaw diri Brad unya ang dragon na suko batok sa babae. Og miadto siya sa pagigubat nga batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae. So remember iyang gisgutan rin nagkanang kaliwat sa babae, nakigbatok siya sa kaliwat sa babae sa mga nagbantay sa sugo sa Dios, nagahupot sa pagpahimatuod mahitungod kang Hesus og ang dragon mibarog diha sa baybayon. Unsa may imong panabotan ni Brad? Okay. Ito, ang gandang explanation. Ginamit mo kasi yan di ba yung demonyo, yung dragon, di ba yung demonyo yon? So galit daw sa babae at sa kanyang mga alagad na nag-fulfill ng kasuguan. Basahin natin sa sa Tagalog translation nun bro, bago ako mag-explain yan Asan ba yung Tagalog natin dito, Biblia? Basahin natin yan sa Magandang Balita, Biblia. Sa ginamit niya ang pahayag 12:17. Ang ganda yan, bro. Ayan, basahin natin to. Ang gamit mo, Biblia, bro, King James? Yes, bro. Okay. Sandali lang, Ito. Alright, so 17, sabi dito, sa galit ng dragon, ibig sabihin, itong dragon, demonyo to, sa galit ng dragon sa babae,
binalingan niya ang nalalabing mga anak nito upang digmain ito, ang mga taong sumusunod sa mga utos ng Diyos at nananatiling tapat sa pagpatotoo kay Jesus. Yung mga taong sumusunod sa utos ng Diyos, ayun yung inusig ng demonyo. Mga kaliwat daw sa babae, gigukod. Sino ba itong babaeng tinutukoy dyan? Si Santa Maria pa rin. Sino yung mga alipuris sa babae na inusig? Kami. Mga alipuris kami ni Santa Maria, tagasod kami ni Santa Maria. Sino yung umusig? Mga dragon. Question, may nakikita ba tayong dragon ngayon? Wala. Sinong dragon tinutukoy yan? Yung mga alipuris ng dragon. Kayo! Inusig niyo sa Santa Maria, pati kami. Kaya nga nagawa mong tanongin bakit kayo nagdadasal ng Hail Mary? Hindi naman inuto sa Biblia yun. Kayo yung katuparan sa sinasabi ni St. John. Kaya, kung titignan mo ng maigi niyan, damor na lalim pala ang pananampalataya natin sa ganda ng mo, ginamit mong sita sa Biblia. At yung mga banal na sumusunod sa utos ng Diyos, kaya nga mayroon kaming mga santo. Sila yung mga naka-fulfill na dito sa mga kautusan ng Diyos at naging santo na sa langit na. Sige, go. Ibang tanong. Okay, Brad. Kini Kesa bro ha, binisayo na ko bro. Kaya nabay uban diri kasabot og Tagalog. Kanang babae diha, retirado na ni Santa Maria, di ba ningon ang yawa, iyang giaway ang babae. Itong basahon ni be, sa maning kuan ning kulang man akong Bibliarita sa Bisaya. Revelation 12:17. Alright, so 12:17 unsa may giingon, napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away sa tanang mga kaliwat sa babae ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Sa may kaliwat sa babae kami nakig-away kon dragon, tawa mo simog panaway na mo sa mga Katoliko, mga yawa ni Katoliko ga rosaryo was Biblia, Katoliko ga dayday ni Maria ga prosesong Maria was Biblia. Og sa mga tao nga nagtuman sa sugo sa Dios, giapil pag-away ninyo. Ato mga santos namo nga nalangit na nga nagtuman sa sugo sa Dios, giapil man tonyo away di kay si Santa Maria lang. Kamoy katumanan na ng dragon ng giingon. Next question. So ang kom ko dire Brad, atong sabdon Brad nga kini siya is nagpamatuod kang Hesus. Kana nga time is pa-fulfill pa lang sa prophecy nga si Jesus nagpakatao. Pero kini mga kaliwat ni Jesus sumala dire kini nga kuan is nagpamatuod na sila kang Jesus Christ. So meaning the future ni siya o katuning sa kanang katungi na time nga kuan nga naitabo. Bro, future man bro. Dili ba kay imong citing amay imong giingon nga future. Dili ang imong citing kini sa dire ta sa kuan di city ang imong citing nga kana nga hitabo is si Mary na nga panahon si Mary na panahon. Bro nahitabo naman ni bro kay tanawa ha ingon si San Pablo diri bro. Pagka istorya ba wait lang wala ang kunin mo sabtan Brad sabtan sa ko Brad kay imong gong kuan imong punto si Mary ng Revelation 12:1 then na yang kinaiya atong ginaiskutan ng kinaiya pero kini ang giiskutan po nato dire nga sa 17 ang kanang unsa ilang kanang kuan nga kining babae ang kaliwat giluto siya sa dragon tungod kay napamatuod siya kay Jesus Christ. Now akong pangutanan nimo nga kay si Mary mangod dito mo ka nag-citing ka Mary sa pagpanganak niya kan Jesus nga mo na natabo. So akong pangutanan nimo kay kini sa nga pagkaistorya is kanang katunom gunay nagpamatuod kan Jesus. So meaning katuning kuan kanang kilagyo mas kamingawan so imong gikuan po si Mary dito na kilagyo sa kamingawan adto sa Egypto. So kining unya kini siya nga kuan ang sakop pong pagsabot ani is kini ning kanang ang pulong sa Ginoo nga sulod sa kuan gikan sa 300 century to 15th century gitinugan ang pulong sa Ginoo nga kanang ang Bible bitaw kining gisgutan nga
babae diri is mo ni ang pulong sa Ginoo. Lagi. So bro, sa imuha ra dining pagsabot tadunggan nako karon so magbisaya sa ko kadali ha. Ang atong subject matter dire bro, kung si Maria bagyod na langit o wala. So naatay gihatag nga ebidensya before ta nibasa sa Biblia na ako'y gipanghatag nga mga senaryo nga bisan si Enoch ug si Elias gipasaka man tos langit, lawas og kalag. Mo nang maingon ko conclusion bisag si Maria ibilin day pasakam gitong duha. Dayon agtulisan. Gipasaadan pa yung Kristo karon dayon adto kas paraiso uban nako. So gilangit agtulisan. Ikaw na nag-confirm ana nga gilangit gyud niya si Dimas. Karon si Maria dinhi mo padadog langit. So dadon jud kay unfair man na. Ikaw ang Ginoo imong ginikanan imong ibilin diri katon ninong tulisan gidanay noon. Mubalibad gyud Santa Maria na matay na unsam ni kalakihan na. Imo minong kung ibilin tulisan mo imong gida. So ang punto nako gilangit ba tungod na mga anulihaon langit. Pero ari to sa Biblia. Wa lang tay gamitay anang 17 sa 12 kay di mo na mo akong gigamit. Ari ta sa kuan. Ang purpose nako nga asa ba mabasa sa Biblia yung nalangit bigis Maria naa sa Revelation 12:1 nga si San Juan nakakita yung babae dito sa langit nga nagbistig puti kayo nga murag adlaw then nagtunog og bulan ug nagkrona sa 12 ka bituon. So ang imo untang papila na is to nigar nga dili na si Maria. Di gina siya nya ako ginang sutakon kay si Maria jud. Unsay akong probe nga si Maria na kung ilahos mo nagbasa diha sa verse 5 makita nato nga kanang bayhana nga mauday nang nanganak og batang lalaki nga naghari sa tibuok kalibutan. Kinsa man ang bayana? Si Maria. Asa nakita ni San Juan? Sa langit. Kung mulakaw na kag 17 laing istorya na sa diha. So ari lang ta focus sa 12:1-5 kay mao ra man akong probe. Sige. Ako ra mo gi-detalye brad, gi-detail ba kung unsa ka kay kung muday dali mo gutag kuan god dire sa pinayag 12:1 pwede man na kay pre man na imo man ikuan pero mo gina akong giikuan si ma kung unsa jud ang kanang passage sa kanang chapter contextual ni ana pero kini man gud para sa ko brad kini man gud sa ko brad kung ako ning gikwenta bitang kuan brad kining pagkuan pangalagyo kining may tungod sa akong pagsabot is pulong man sa Ginoo gikwenta na ko ning 1,000 katuig duha ka 200 3 kadlaw so akong gikwenta siya gikuan sa ako gikuan ako sa kanang kuan sa human sa tinglutos na 15th century ako siyang gi-minus so mo ni kuan nibilin siya og 279 ang kanang kuan so kana mo nga time good mo punay kanang pagkuan bitaw katong mga ang dragon gisimbolize nga katong mga katawan ginalutos tungod kay nagtuman sila sa sugo sa Ginoo pero iyaya mo tagkuan bad nasabdan mo na ko yung explanation bad inaptog bad. Sige. Ako yung mangutana bro. Thank you sa panahon brad. Brad kay napakoy ko brad. Sige go takot lang tanunin. Ito na lang si Rosales. Go ahead. Sige brad. Excited ako brad. Thank you brad sa panahon. Sige. Hello Gap. Alright, magandang umaga. Wapo imong kuan ba imong topic karon ba? Ganahan ko. Sige. Andam na ka bro. Bro mo tubag sa komputa na bro. Kaloy sa Ginoo andam na. Katong gingon niyo ba si Dimas ba? Mamutong katong gilansang no nga katong kasala. Oo. Na ba yung mabasa sa Biblia Brad Gapo nga nakasaka to sa langit? Indirectly nga pagkaistorya ni Kristo wala mo gid sa moingon si Kristo karon dayon malangit ka pero unsa man ang giingon diba atong basahon ng Biblia be Lucas 23 right so mura kani nga indirect man Gap mali man na siya nga no sa bro nangutan na manggug ka nga hamabasa nga si Dimas na langit jud o amo nagkasinabot aning Mervin Suico kay si Mervin Suico minado mong gid sa nga gilangit gis si kuan si ya pa man ginagisa wa ko problema na Brad si Dimas na langit to ay ikaw supak-supakan ba mo kasinabot ani
Og miingon siya kang Jesus, dahil sa 23:42, hinumdumi in town ako kung maghari ka na. Abi dagway ni Dimas ug wa pagharis Ginoo. Sa may tubag ni Kristo sa 43, miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Usa man ang paraiso nga giingon ni Kristo, man si Kristo may paraiso diri sa kalibutan, isi balay sa kasa-asa ram gisang tulog-tulog. Unsa man yung paraiso ang giingon nga ingos Kristo karong adlaw, wa jud may ingos Kristo unya nang hapon ha, or sunod na lang inigbabanhaw ko dadon ta ka, or hulat nagbabalik ko si kaduhang pagbalik ha, kay banhaw ni mga nangamatay sinsa na jud kay ka, kay ako medyo unang mabanhaw ni ron, ako magi mabanhaw kay mao magini ako ang tuyo diri nga iluwas mo. So inigbalik na ko didto gikan sa langit, saka na ko dadun ha, okay ra nimo, wala mo anas Kristo ningon sad karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Subok pasabot gidala jud niya. Sige. Gap ang gigamit nimo kay nga pulong indirect. Pag sulti ni Kristo ni anak ang Dimas, indirect na siya o direct? Direct na siya. Pero katong maingon ko nga indirect, kana bang nangita kag term ba nga langit, nabay term langit, wala. Pero paraiso ang giingon ni Kristo, dili langit ang yang giingon nga. So karong adlaw adto ka sa langit uban ako, paraiso ang giingon mo na miyon ko nga indirectly nga pagkasulti ka ng term langit, bot pasabot na ko ba is kanang verbatim yung langit ang yang gilitok, wala. Instead ni gamit sa word nga paraiso imbes langit. Pwede ko na nagtukilisa naglangit, ningon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa langit uban kanako. Guna. Pero ginganlan lang niya paraiso ang langit. Sige. Okay. Sa imong pagsulti nga adto na sa langit si Dimas or sa kinarian. Ako pangutana na niya. Klaro ba na nga nakasaka dito sa langit o wala? Klaro bro. Kay mismong si Mirvin Suico ganina. Ingon man gid sag, nalangit ginas Dimas. Gipasaligan ang Kristo langit na. Ikaw may gasupak-supak. Wala mo nagkasinabot to sa inyong doktrina. Subot di mo ipasabot nga para jud nimo barugan nimo nga pa malangit. Ag si Mirvin Suico ganina brad, human na banhaw si Kristo brad, gidala si Dimas langit. Nausa man ning itabuan ning wala mo magkasinabot ani. Lalangit kiningon mas Kristo. Sukad karon adto ka sa langit uban kanako. Ingon padig. Usa man ang karuna giingon sud adlaw. Naunsa. Okay. Ako may klaro ha, mo follow up ko para ako sa klaro. Ang gingon mo niya, dili siya mo supak sa imo, kay mo lang pagtuo. Dili oy. So wala siya problema. Dili oy. Ningon nga ningon siya nga. Mo bitag giklaro na ko tayo ko nga okay ra ka bro. Amnado ra ka bro nga nalangit itos Dimas insa Okay, para mao ni resulta ko magisterium lagi. Pero ang doktrina ginamuhan na katong gilansang wala pa gito na tug langit. Na si Dimas, wala pa to dito langit. Mao na mong doktrina pero wala siya sapaw sa imo ka sharing naman eh. Kanus am din ni nalangit si Dimas bro. Wala pa lagi. Hantod karon wala pa hantod karon na langit. Wala pa lagi. Sinang Naunsa man ang giingon ni Mirvin Suico nga aminado siya nga si Dimas na langit jud. palagi ko. Awa day mo nagkasinabot ani. Ang tanan tao nga nakamatay. Ayay. Marils gyud ako ni ron. Gawas sa tao nga nakatugid sa langit. Bro, na si Dimas bro, marils yun ako ni ron. Kamu nalay timbang-timbag. Asay tinuod anin yung duha. Marils yun ako ni. Ano ang doktin? Gingon si bro kayo na nga ito naglangit. Ang gingon niya, they respect your faith. Wala. Ingon siya. Tinuod man dyan na Brad. Si Dimas na langit man to. Oh, nga ikaw may gagwala. Yeah po na bro. Kung mauna diha. Manginaw na kami. Yaha po na bro. Usay, lahi di mo bagtoo. Doa na. Ang doon na wala pa nakasaka sa langit. Saan pa to siya? Magana na ikaroon. Paluap na ang pangutanan sa imo. Ningon ka si Dimas ni Saka sa langit. Nasa ba kayo mabasa sa Biblia? Wala maingog ni Saka sa langit bro.
Wala mo kumaingon nga si Dimas ni sakag langit. Kay lahi man ning term, as pamino sa kay lahi man ning term nga ni saka sa langit o gipasaka. Lahi ning term ni saka o gipasaka. Ano ka balo ka na? Oo, sumala ko, pangutana. Sumala sa gingon ni mo, nga si Dimas, ipasaka sa langit. Di ba? Kuyog ni Kristo. Ako ang pangutana. Na may mabasa sa Biblia nga si Dimas nakita dito sa langit. Kauban sa Diyos. Wala. Walay mabasa bro, pero kini lang daan sa 43 nga niingon si Kristo, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Kung supako nimo na himo nimong bakakon si Kristo ana nya diri pa lang daan kung magsupak-supak na kang si Dimas sa langit. Klaro jud kay istorya, mindset jud kag yawa ani kay di man ka gustong dunay malangit. Ang mindset sa yawa di gid siya gusto nga dunay malangit. I-deny ginya dito nga way di na malangit. Ikaw mindset jud kag yawa aning galakiha ron. Ayay na. So, pangutana. Lami kinatubago ni yung pangutana pero dito mangutana. So, pangutana. Ani ta diri sa kagwan, okay na ta Dimas, okay na ta dia. Wala na. Surrender sang Dimas, klaro na kayo. Dito sa Revelation, may tungod sa Revelation 12. 12. Sige. Okay. Bro, sold out na kaatong si Dimas na langit kay ay hata mo dagan na ng Revelation 12. Wala lagi nasa mo doktrina. Diri sa tas Revelation, diri sa tas San Lucas, unya na ta mo ambak ka ng Revelation 12 ato sa ning husayon. Mula tagbaki wa pa ta mahusay aning kaso. Dili kita magkasinabot. Bisan pag kita magkasinabot, to prove ani nga ato gining tanahon. Mura nig kaso ba, bisag wa ta magkasinabot sa korte, ato gining iprohibar nga mauki ning kasuha kay magsigit tag ingon nga aritas impeachment nya wa pa ta mauki sa flood control. Adi na pwede. Ato sa husayon ning flood control ay ang impeachment. Impeachment. Sige. Ari tang Dimas sa Gapo. Sumala sa gingon ni bro gay na ako nadunggan nga wala may problema kung sa inyo pagtuo. Bro, wala gid sa maingon ana bro. Mo bitaw tong ipaluap og pangutana o mo biniingon ko nga. So aminado na jud ka nga si Dimas sa langit siya. Amo tay supa ka na. Hay nako. Marils gini. Tunduan ti ka bro ha. Tamo doktrina kala si Dimas. Wala pa ginasaka sa langit. Tamo na doktrina. Okay. Doktrina man kana ninyo. Dali lang. Ikaduha. Unsa ang hinungdan nga nung supakon ako ng gingon nimo nga nakasaka sa langit tungod kay gipangutana ti ka nga nabay nabasa, walay mabasa. So Okay. dili yung ko mo dawat nga ningon ka tuwa sa langit kay Okay bro. ingon nimo. Doktrina man kana ninyo bro. Para dili maulawan ang Seventh-day Adventist aning tungoda ron, asa sa inyong Seventh-day Adventist believe nakasulat ng imong giingon. Sumala sa pagtulon na lamo bro. Lagi sumala doktrina man jud kana ninyo. Basahi ko sa inyong Seventh-day Adventist believe nga kanang giingon nimong wa pay na langit. Asa na nakasulat kaya para di maulawan ng Seventh-day Adventist kay para atong giingon nimo ang kalaglumluman ang tulo ka buk impierno gipakonsulta na ko ni Raymond Cabardo pastor sa Seventh Adventist nga giprang-prang ra kato kay dili doktrina namo o kumanang ayaw gid pagkaulaw sa simbahan. Asa man gina sa inyo Seventh Adventist believe gatong tanaw na Nasa second coming bro sa pagbalik sa Ginoo. page second coming sa pagbalik sa Ginoo page Tanawa dia sa lagda. say lagda Makita na Kasi lagda, ang akong giingon, Seventh-day Adventist believe. Dili lagda, adala, the second coming of Christ. 373. Sige, basahon na to, Dre, ha? May tungod sa mga katauhan nga mabanhaw o isaadan sa Dios. Ayaw sa, So apil na diya ayaw sa. 373, the second coming. Alright, dara. apil na siya. Asa, itong tanawang, Dre, ang title. May klaro ka po na kay gibalik na istorya. Ayaw sa bahoy. Okay, ato sa tanawon ng imong i-double check na to ning imo okay sa maning pasuminglan nimo sa badistag doktrina ninyo nya wa day nimo nanudlo hulog kag awing ani Ayaw lagi. Pagtuon lagi respeto ba kay para alam niya itong flowing sa istorya. kaya atong tanawon Ikaw masulti. be Naminaw ba kung ikaw Testimony masulti of ako. Paminaw Scripture. ko taon. Paminaw ha. Wala ilabot ang word nga kanang gitawag kalag nga gilumluman. Ikaw ra may nagyaw-yaw ana.
Kato siya, pagsulti na ko itong gilumluman, ikaw, may makanan mo ka, mapunsa man sa kamot sa Ginoo. Akong gingon, lisod po, kung lumluman. Diara bro. Diara bro, tanaw na ha. Wala mo nagkasinabot sa inyong doktrina. Second coming ha. Diara, akong gibasa. Pasahon ako ha. Kaning second coming ingon niya sa page 375. Diya, badshot tapog kani ron. Ara ha. The testimony of scripture, ingon siya, wala pa'y nalangit. Tanaw na ko ha. The certainty of the second advent is wrought in the trustworthiness of the scriptures. Just before his death, Jesus told his disciple that he would be returning to his Father to prepare a place for them. But he promised, I will come again. John chapter 14 verse 3. As Christ's first coming to his earth, he had been prophesied. So, in the second coming is also foretold through all of scriptures. Even before the flood, God told Enoch that it was Christ coming in glory that would end sin. He prophesies, behold, the Lord's come with 10,000 of his sins. Ha? Mubalik ang Ginoo uban sa iyahang mga santos. Yamingon ka gwapay na langit. Pakar magadiha. Ay kadiha. Giusaw na nimo pag-explain ron. Okay na ka? Yan yung istorya ko na eh. Okay na ka? Nabanghi ning imuhang doktrina sa inyong Biblia. Way na langit. Sige. Ano galing? Klaro na ko. Wala po nag-ingon nga ang espiritu nga nasa kamot, lumluman. Ay bro, ayun na lang sa nang imong lumluman bro. Diara o. Paistorya sa ko ba? Ikaw pa, grabe na mong ate ko, iwanok magkamaipit. Nay, bagsat na kasi imong kuhan. Sige, go ahead. Mga tala na lang ko sa Revelation para mahuman yung istorya. Di ay sa unya na imong revelation. Diri sa atas imong giingon nga wapay na langit. Karon ingon ko nga asa man ang panudlo ninyo sa inyong 70 Adventist belief nga wapay na langit. Ingon kag naa sa second coming of Christ. Karon gibasa nako sa second coming of Christ dire ning ingon man nga mobalik si Kristo kinuyugan sa iyahang mga santos. Naunsa man ning wapay na langit? Naa man day kinuyugan sa iyang mga santos. Kinsa man ning mga santos ang nanguban niya 10,000 ra bay giingon dire. Wala labotos Dimas. Ay naunsa. Mga tala ko. Namutala ka. Mutala ko. Ay, Dimas, nabasa ni mo diha, wala, pero klaro kay giingon dire nga mobalik si Kristo kinuyugan sa iyahang mga santos, ha? As Christ first coming to this earth, he had been prophesied, so his second coming is also foretold to the scripture. Even before the flood, God told Enoch that it was Christ coming in glory that would end sin. He prophesies, kitag na Japon, behold, the Lord comes with 10,000 of his sins. Uban sa iyang mga 10,000 ka mga santos. So, apil si Enoch, ano yung sayo mo sa may labot? Way labot si Enoch, ano sa santos? Huy, Ginoo ko. Ngita, pagkag-asay nga lang Enoch. So, wala gina ini nagkasinabot ng inyong doktrina sa imo og kini. Kaya ang imong mindset wapay na langit kasi Kristo ray nakasakas langit. Nganong na may mga santos 10,000 kabuk nang uban ni Kristo sa ikaduhang pagbalik. Ugay na langit. Nangutala naman ka. Mauna diha. Sakpan. Agoy! Ako may mangutala, di man ikaw mangutala. Nasakpan. Sige. Adeo po. Yata man na ikuan sa. Nasakpan. Ato naman rin. Nasakpan. Ingog, way na langit. Tumagula Naa malagi. pumutanan mo. Wala ko ningon nga way malangit. Taka ra magyaw-yaw. Nga na way nalangit yun katong nga banaw gikan sa kamatayon, mga matay. Manawa ra.
wala may nalangit kung kuningon nga way malangit ang atong gisgutan dia kanang Dimas nimo ba wala man na ilhan sa Biblia nga nakita sa langit. Unsay wala na ilan sa Biblia ang wala nakita sa langit? Ang among doktrina na wala pa ginasakasaka sa langit. Kinsa ra man day nakasakag langit di ay? Katong mga nabanhaw sa nasabay sa pagkamanaw ni Kristo. Bro. Katong si Kuan, Elias. Kaning pag-ingon ni Kristo kang Dimas 23:43 sa San Lucas. Sukad karon adto ka sa paraiso uban kanako. Unsa may bot pasabot ani? Saan pala yung gapo? Saan pa na gapo? Say saan? Ay, ko pagkaon na nga, Juan. Unsay saad? Bro, dili gyud na saad, bro. Pagtulunan. Bro, tanawa saad ba na? Promise ba na niya? Ayaw ko buti kung unsa mong tubag kay mao ginamong doktrina. Wala pala kasaka sa langit. Mangutala lang ko siyong maluwap. No, isa ako sang klarohon eh. Kaning pag-ingon ni Kristo, sukad karon adto ka sa paraiso uban na kanako. Unsa na, future o present tense? Future pa na. Sa future. na. Kaning term sukad karon, future? Ang kanino pangalan ko yan? Believer lang. Submit lang. Future na siya. Sa pagsulti ni Kristo ana niya, pag future na siya, moabot pa na. Alam mo Bro, nga karon, mo na pagsulti ni Kristo. sukad karon adto ka sa paraiso uban kanako. Kaning term sukad karon, future dili. Future lang ginagapo. Gisulti na ni Kristo pero moabot na siya sa future na siya. Kaning moingon ko, bro. Kaning moingon ko nga starting today. O, di ba sa in English ana starting today man. Sukad karon adto kas balay nako magpuyo. Subot mang ipasabot sunod adlaw pa ka magpuyo sa mong balay. Gapo lahi mangunang kuan gapo. Silahi. Lahi ang kanang gitawag o historical o actual nga time. Lahi na sila dili nimo na mapareha. Sige pariho. Kaya kang ang adlaw sa Ginoo 1,000 diri sa kalibutan. Wala man ko mag pariho ba sila adlaw. Di ba niingon si Kristo? Sukad karon. Adto ka sa paraiso uban nako. Kaning term sukad karon, mingon ko nimo. Mingon ka nga gap. Kanang hinumdumi biya ko gapa. Kung muuli na kag sambuang gagap kay wa jud koy kapuy-an. Ana ba butang talang. So mingon ko nimo sukad karon adto ka sa among balay puyo. Wat pasabot is sunod semana pa ka nakuda do sa among balay. Di po siguro. Di ba? Karon dayon. Saka jud pero sige, wala na. Badsat na kasi yung libro. Unsa may imong pangutana sa Revelation? Imo. Sige, salamat kay nagkasabot ka. To ana. Lipay kay sa giambak na kog Revelation kay nagkalisod-lisod taon. Lipay. Lipay mo lang imo magipareha ang panahon sa kuan. Unsay panahon sa kuan? Panahon sa Ginoo kuan. Lahi man sa Ginoo katuwa. Magingon nga anang kuyog ka sa langit, wala man na isgutan nga na sa langit kita, taka lang ka. Sus, wapagali na no kay gilitok pa man ng Kristo. After paglitok niya na sa dihang namatay na si Kuan, si Dimas, niingon man ang Biblia, itong basahon na, namatay na si Dimas, no? Na may pamahayag si San Pablo, na mahayag sa Episo, Pilipos, saan niya, sa kadali lang. Tanahon Episo 2. Tuman mo, tala pag mo. Ay, isa, wapa. Wali naman kayo. Sa Episo 4:8. Kay nag-ingon ang kasulatan sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan. Kisani ni kayab sa kahitasan? Si Kristo. Nagdala sa daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa mga tao. Kinsa man yung mga bihag gayang gipangdala ngadto sa langit pagkayab niya?
Walang isgutan. Lagi wa ko mangutan nabay gisgutan kinsa man ning mga bihag mao banig katong mga taong nangamatay nang anak. Sana man ka sa word makinsa pangalan. Akong tubag wala isgutan. Wala ko ginganlan nimo na wa ko mag-refer og tao nga kanang specific pangalan wa mo kinsa ngalan. Kinsa ning mga bihag nga iyang gipangdala. So pasabot motugan ka na og mananap man na or mga tao na. Ana ragud wa mo ko mingog kinsa ngalan aning mga bihag. Nangutan ako kinsa bihag nga iyang gipangdala. Kato mga tao sa una lagi pero wala lagi isgutan. Di kato mga tao sa una unsa man ning status ani mga tao sa una nga iyang gipangdala? Mga buhi ni iyang gipangkaya bitsus langit or unsa ba? Mga patay ganin ano wala buhi. Ay, nako. Patay nga nabuhi gidala niya. So si Dimas apil tos patay nga nabuhi. Wala lagi isgutan ka po. Ayo lagi Wala na wa may giingon diri patay nabuhi gidalang pataka ra man kadya. Dugang-dugang ra man ka. Kasi wala ka basa ng gingon Oh, kay nag-ingon ang kasulatan sa pagkayad niya gadtos kita sa nagdala sa daghang mga bihag. Ayaw kog ingna nga si Dimas wala napil sa ing bihag. Wala man lagi nabasa, nali nabasa. Pag sure di ano dong. Sure. Wala man lagi nabasa lagi. Kung walay nabasa dire nga sa to pa si Dimas walay apil sa nabihag ni Kristo. Wala lagi nabasa lagi. Wa ko mangutan nagbasa ba? Si Dimas ba walay apil sa nabihag ni Kristo? Wala gyud kay wala lagi nabasa. So asa man day nabihag si Dimas? Kang Kristo o sa yawa? Asa nabihag? Di ba niyon ka nga walay apil si Dimas sa nabihag ni Kristo? Asam din nabihag si Dimas sa yawa o sa kay Kristo? Ang yawa may nagbihag ang nagapo. Ha? Ang yawa may nagbihag ani? Ang kakatayon ni Dimas, wala bunga saya, dibuhat niya. Asa mabasa nga ang yawa mo'y nagbihag ani? Hama na mabasa? Ba? Ano nga yung ba? Naunsa na may tao ni. Ang yawa ko ni nagbihag. Ano nga? Anong? Asa mabasa nga ang yawa mo'y nagbihag ani? Ikaw na lang mong utana siguro? Ako lang i-clarify lang nato ni ba before ta mo ambak sa imong pangutana kidagan kag buslot god alang magatuan ning tanawa ra mo ambak kag revolution pag abot tripit ang daghana pa day kini mo buslot ato sa ning usayon mura tanig mura tag senado ani nga ni ambak sa impeachment ni Sara bisag napay flood control nga wa pa mahusay ari sa ta sa flood control sa ta maguna. Wala mo kasabot god. Mura kag si kuan ba? Bro, mura kag si kinsa ba to sa kadalang. Oy, kapoy. Ay sa bayo sa ani mura kag si kinsa to nga senador nga niingon nga bakit nyo pag-uusapan yung flood control mag-move on na kayo murag si Tito Soto siguro to. Mura po ni Rosales ani. Ambak. Paminaw ba? Ay sig Marites. Atong diskutan nganong ningon ko nga nabiyag si Siawa ano man. Mo gani ipatay na siya kay gibiyag si Siawa. Pagpatay niya kay gibiyag si Siawa. Pagpatay niya kay gibihag sa yawa. Asa man na mabasa nga? Asam na mabasa nga pagpatay gibihag sa yawa? Boy, ano istorya na yun. Unsa man? Muhilom na ka kay mo say ko or magyaw-yaw pa ka kapuyan. Kadaling. Asa oy, man. Nay parcel nabot na ni sa bro. Nay parcel nabot ya. Ay nakog na kay nagtugon sila lang na ipajika sa daong bayad. Sige go bro, go. Ay sapaw ba? Gapo, masapaw pa kay kagapo. Mulaog na ko gapo. Ay klaro na istorya ni. Awa na surrender. Patyon siya. Mugani patyon siya kay ano nabihag siya si Yawa. Yan ito man siya sa Ginoo. Siya sa Ginoo. Mo na kung saysay. Unsay patyon nabihag sa yawa? Unsay nituos Ginoo? Nabihag man sa Yawa. Mugani patyon siya no, silutan siya. Ay nabihag sa Yawa. So balik ka ng kamatayon, bro. Balik ka ng kamatayon, bro. Mao din ay pagbihag sa yawa. Mo na si resulta kay nabihag sa Yawa. Mugani dautan siya ng tao. So kay si Kristo namatay man sad nabihag buto sa yawa. Ay gibihag yun sa Yawa. Ha? Asa mabasa nga si Kristo nabihag sa yawa? Doon na.
Hatagi kog sitas nga ang kamatayon ni Kristo ayawa may nagbihag niya. Kung nabihag si Kristo sa yawa, buot pasabot tapildi sa yawa, mas labaw pagkagamana ng yawa ka sa yaha. Mao gid na ang mindset sa yawa ka po. Mao nang mindset sa yawa. Aso kaimo mo ng mindset so ikaw gid yawa ani. Wala man guna sa inyo ha. Sa inyo ang pot ba? Sa inyo ang tawag. Di ba bro? Ingon ka nga katong kamatayon ni Kristo Eksapo ba? iya to siyawa. Tama ba to nadungog na ko nga iya siyawa ang kamatayon ni Kristo? Sir, pwede pa, ano sir? Pasulat pangalan sir? Dali sir. Pangalan. Agoy na pinaltihan yun iba kay isuwat wag ngan. Sir, pangalan. Sir, Patay. Mura tag manok aning hinikta na bihag. Istoryahin! Ang kamatayon kuno ni Kristo nabihag sa yawa. Bihag mo sa yawa sa ato pa si Kristo nabihag sa yawa. Tubag ko. Tubag na ko ka po. Tama ba tong nadungog nako nga kining kamatayon ni Kristo yawa may nagbihag niya? May mutubag na ko. Tubaga daw. Diyan mutubag ko, di na ka magsapaw. Gigo, tubag. Pag musapaw ka, sabot ha. Tubaga dito. Ay nadagag pasakali. Salamat. Ang una-una sa yawa nga po, nalipay siya kay ang Kristo namatay na. Pero wala siya kabalo na ang kamatayon ni Kristo katumanan sa balaod sa Dios, sa sunggo sa Dios. Muna wa kabalo ang yawa nga si Kristo maoy kanang gitawag success ang iyang ang plano sa kaluwasan sa Dios. Muna ang kamatayon niya makonsider gyud na siya nga nabihag gyud siya sa yawa kay ang kamatay ang bayad man gud sa sala ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Una muna kapildihan sa yawa nga iya pangunahan niya mali. O Bro. kung tumaga po Asa man nabasa nato sa Biblia kanang imong giingon karon nga ang kamatayon ni Kristo nalipay pag-ayong yawa. Asa man na mabasa sa Biblia kag ako yawa maguol jud goy. Usa ka dakong kapildihan sa yawa ang gibuhat ni Kristo didto sa cross nga namatay siya. Nya malipay ka. kamaluang yawa. Wala gani kamaluang yawa. Ano na asa basahi sa kuya nang on interpretation nimo basahi kog sita sa Biblia nga nalipay ang yawa sa dihang namatay si Kristo. Mo man ang plano ka po. Mo man Si, ang mo plano. ng plano. Kuan kamatayon. Di ba ako'y mamahayag? Sitas, ang basa. Nga dahil na ba nimong kisig-kisig katawa kay way nabasa? Karon, basahi ko sa Biblia nga kadtong kamatayon ni Kristo, nabihag siya sa yawa. Okay, mo man ang bayad sa sala ka po. Sitas. Ayun ang on interpretation. Sitas mabasang ang kamatayon ni Kristo, nabihag sa yawa si Kristo. Di man kailangan i-masaho na ka po kay Ay no, dili sir, dili kinanglan ebidensya, di kay on interpretation huna-huna ra na nimo. Mangutana ko sa pastor ninyo ana si Raymond Cabardo kung tinuod ba ning giingon nimo nga ang kamatayon ni Kristo nabihag siya sa yawa. Tanaw na kung magkasinabot mamong duha ni be. Oh, we. cherry picking man ay mga kapo. Usay cherry picking. Usay cherry picking. Ang akong ebidensyang gipangita kanang mabasa sa Biblia. Ayun ang on interpretation mong hubad-hubad. Wala Ayun gani na. na mabasa no, way mabasa tungod. So imo ra na ade. Bro, tinuod ba ning giingon akong pangutanon ha bro, mayong buntag. Kapo. Ayaw sa Unsa man mag-question na lang sir pagtao magsikat-sikat ta diri wala magay klaro ka. si way klaro ikaw ra man ay walay klaro kay nihatag kag pamahayag kunya ning kag kinahanglan. Ikaw, limo mo ko sa mga oy. Bro, tinuod ba nga giingon sa uban Ako man nga ang kamatayon. kamatayon Mo out na lang to. Wala may klaro ni kastorya. wala bagsak. Di ba, kita may mag-istorya nga nung. Sige pagkuha na kayo minaw ko. Okay, mangutan lang gani ko sa Revelation 12. Ang kamatayon ni Kristo Kaya naman ni mo. ha? Kanang Revelation 12. Kanang babae diya. Unsa man na, simbolikal, literal. Simbolikal na bro, pero ang katumanan na si Maria. Okay, simbolikal man nila diya eh. Anong si Maria man? Simbolikal man nila si Maria, simbolikal. Ang anong si Maria man?
Di ba? Nakita man ni Juan tos langit kana bang tawag aning ni ang dili na sa ingon nga kining tawag aning literal na nakita niya personally diri sa kwan dito nas langit talimadon ba. Unya kana sa refer na ni Santa Maria. Unya naa ba tay Bible scholar ana nga makatugan? Yes. Kanang imong giingon nga nabihag si Awa, ang kamatay ni Kristo mo'y pagkabihag sa Awa, wa jud tay mabasa ana, ikaw na nag-iingon. Yes, luoy ka. Ang pangutana sa imo ba? Oy, di makaungan eh. Ito bang pangutana? Ang pangutana sa imo ba si Maria ba literal o simbolikal? Okay, literal nga na Maria o kanang nakita niya dito sa langit, ang kanang naa diha si Maria gisimboluhan siya kanang ang naa diha ngayon nakita mga simbolo ba? Nang 12 ka bituon, ngayang gikorona, simbolo sa 12 ka mga apostol. Ay naunsa maning nagtubag bata mo sapaw. Aminaw sa kay wala man to imong tubag. Simple mo pangutana. Imo taasa man imo way pulos. Himo kag katawanan ani ron. Chata na ka surcham. Asa may tinuod nga Maria, katong literal nga Maria nga nakita o ang simbolikal nga nasa langit. Asa may tinuod? Oh, parihor na sila ana bro. Kay ang gimendia ang gimendia si Santa Maria. Sige, pareho ramang kita, pareho man kana sila. Kanang babae gisuotan og adlaw. Kung sa may pasamo sa adlaw. Sa gisuotag adlaw. Sa may gisuotag adlaw. Wala man gisuotag adlaw. Nagbiste sa puti samas adlaw di kayo gisuotag adlaw. Nung sa di ka. So buti pasabot. Buti pasabot ayang biste gilak ay tanan na murag adlaw. Dili nga gisuotag adlaw ni yabag na minuong ka. Si pasabot mo? Si San Juan nakakita sa babae dito sa langit nga nagkorona og 12 ka bituon. Adlaw ba kanang adlaw? Ay, bro, pasabot si mo na. adlaw pataka. Paminaw sa sako ang explanation mo, hindi ka maminaw. Lisod kaning mabihag sa yawa ra hinungdan. Lalo po na imong style nimo ba? Oh, ikaw gaingon na lang kamatay ni sa bro ha kay na nanawag nako i-add nako dire bro sa ay gusto dagway ni makipagdialogo. Katong pong lumluman, kay wa man sila mabuhat. Buhat lang ko niya nga, nagsulti kong lumluman. Klaro man jud kanang diba nangutana ko nimo ato. Asa man ning kalaga pagbulag ing kag tos Dios. Unsa man tos Dios? Klaro nimo lumluman. Huy, kinuo ko. Ingon ko lisod pod kong lumluman. Dili oy, klarong giingog lumluman na sa Dios. Ay nata. Tataka naman eh. Sinabi, Ako tong pangitaon na, ako tong laing reels na sad ni. Laing reels na, duha na reels na to ni. Atulo, apil tong yung nabihag sa yawa. Gako, magkatoliko ko. Klaro kayo ha, sa mga viewers mo diya. Magkatoliko ko. Kung ang akong gisulti, nga ang espiritu nga nasa kamot sa Diyos, lumluman niya. Ay, kani. Unsa man to nga episode na to nga live? Unsa man to nga episode na to nga live? Kwan, itanawa. Magkatoliko ko ha. No. Kung ang akong gisulti, nga ang espiritu nga nasa kamot sa Diyos, ilumluman sa Diyos. Sige. Pangitaon ko to direbe. While nangita ko bro, magpasulod ko lain dire nga kanang makiguan si na isa dire oh. Tumagasa ang akong pangutana. Ayaw sing lupan mikos-mikos sa iyong tirada wa. Kay maipit mo, ambak mo dito banda. Si ambak banda. Tumagasa akong pangutana, unsay pasabot anang adlaw nga gisulob niya. Wala man siya magsulob og adlaw bro. Sa may giingon nimong nagsudlob sig adlaw. Gisuloban man siya og adlaw diha agod basahar ugod bi. Wala man tanawa kung basahon ha. Na. Pait lagi ning kamatayon mabihag sa yawa. 12. Unya nakita ang usa ka dakong talimadon to sa langit sa kababae nga nagbistig adlaw og nagtunob. Nagbistig adlaw? Oo, nagbistig adlaw. Dili man bro, ang bote pasabot bro ni San Juan nga nagbistig sa akong basahon sa katong karaayay wa man day ko ikuan. Unsay pasabot ana gako? Mao na akong pangutana. Ay paminaw sa ba? Ang bote pasabot nga nang niingon si San Juan nga nagbistig adlaw kaya ang iyahang bisti samag adlaw. Nga sulaw kayo.
Mura bag kristal ba? Lagi unsa may pasamot ana kay simbolikal man na siya. Say. Unsa may pasamot ana? Pasabot ko. Ana. Ang buot ipasabot ana ba ngayahang biste sa mag-adlaw. Mabita na kristal ba hoy? Imo na magihubad ang imo. Sa imong gihubad. Ang akong pangutan na sa ipasabot imong gimas. Na. Wala mo ko nag-ingon nga imong. Grabe naman ni si sa kadali lang ha. Bro, dili ka maad, bro. Dali lang nga di. Wala man ni si Kuan. Nanawag sa Kuan. Sigatik. Kadali lang, bro. Kung sa'y pasamot ka na. Ay, atik-atik man ka ba? Sa atik-atik. Unsa di ka? Ang akong pangutan na, ang meaning sa gisgutan niya ng gisulob o nga adlaw. O, ang meaning ba, wala ko ningon nga, basahon ni mo ni ihatag mo sa kuha. Ang meaning ba, ang pasabot, simbolikal man ha. Wala, di ka kabalo. Tuluan, di ka. Kaman. Wala ka kabalo. Bro, Kuan. Kanani ang brother Esteban ni Harda. Sa Alam mo niya. gagakol ko nimo bro di ka kasoda bro. Teka lang bro ha. Lipat-lipat din mo trabaho ka po ba? Lipat-lipat. Ay, lagyan na ka po. Paita ni mo eh. Sige, mag-discretion na lang ko. Sige. Kanang 12 ka bulan. Okay. Sa 12 ka Kung sa'yo bulan. pasamot anak ka po. Tumagabi. 5 katong adlaw. Tanang bulan. Kung sa'yo may pasamot anak. Bro, kanang giingon kung tubagon to ha. Kanang giingon ba nga ni ang nagsulob siya og kanang adlaw? Di ba ningon ko nimo nga puti sa magkristal murag adlaw. Pasabot ana bro kung kami ang mo interpret ana bro. Ang iyahabang simbolo ba himaya, kaputli ug presensya sa Dios nga gisulob sa adlaw. So nagpasabot na nga nagpasabot na nga kana bang gitabunan siya sa kahayag o grasya sa Dios. Munang di na pasabot nga literal yun ng adlaw ha. Munang mingon ko nimo nga literal ba na simbolikal man ang naatanan di ana. Pero literal yun ang naay Maria. Mo bitaw nang Okay. kumingon ka nga walay Maria sa to pa wa joy Kristo diri nag-exist sa kalibutan kay di man sad kuan. Okay, Mayo. Mayo, kay naka-search na ka. Say naka-search. Sa kadalan kadalan bro, Brad, Esteban Yarda, dili ka kasulod bro. Oh, nag-call mo ko nimo bro. Ala. Nag-search Call. bulan man. Ang sabi ko isay. Ha? Sa bro ha, ako sang i-add si Kwan. Si brother Esteban Hindi pa sabot, kumbaga. ni Harda. Wala, nag-search na mo, no? Nag-research. Sa ako sang gikuan bro, gitanaw sa nako diri si dili masulod bro. Esteban ni Harda. Sige na natin, wasa na. Mas kumbaga na yun. Asa ha. Alright, so ala sa bro di kadala nga nag-call siya. Ala lang call sa Kwan bro. Kanini ang ayaw panawag na ho kay Damas Rosales. Ala lang ka akong i-add be. Kakuling man, kuling ag di ka kasod. Sa nawala man. Sige. Bro, ang bot pasabot anang kanang gitawag na tog bulan bro kung arita sa Revelation 12:1 kanang buwan nga nas ilalom tiil sa babae kung sa katolikong pagsabot ana bot pasabot ana is mga butang na nga mausab sa kanabang gitawag na tog lumalabay sa kalibutan. Munang ang isyu bro dili naman na isyu dire kung saan ang yang gitumba ng isyu nato dire ba ay sa ha kinsa man nanawag ay dili ka makasod ba. Bro, Kwan bro, nag-add ko nimo bro. Ayaw lang panawag are kay mawala si Kwan Rosales. Ako ning palungon ning tawag ni Rosales, ini-add ka na kog balik dani wa na noon. Wala, alas 11:35 naman di ay. Kakuling na lagi ni si Kwan.
Sa kada ayad sa nako ni si Brad Kwan. Sige na, maot lang ko. Kamo lang may istorya. Ano sa Kamo bro lang may kay istorya. nani Kuya, pang ni may istorya ko na eh. nani Kaya mapaluto. sakto ra to kung tuba ganina bro, nagkahulugan to sa mga butang nga mga lumalabay. Sakto, kulang pa to. Say ko. Kulang imong search. Sa sunod na lang ta bro, kay las 11:36 na po diyan na po bukoy lakpon ron taod-taod. Sakto. Sige. So unyang gabi ha. Salamat bro, salamat. Sige. Basta kay ag kamatayon kunos kalag is no ni Kristo is nabihag kunos si awa bida. Alright, so oras ato mga suking tigpaminaw. Alas 11:36 na.